tanan, no? Maayong Domingo nga adlaw kanimo karon nga naglantaw ka. Nindot kaayong nagkauban na sadta karon, although nga we are physically apart, but salamat sa technology nga gihatag sa Ginoo nga pinaagi ani, no, we can be united sa pagsimba sa Ginoo, no? Igsoon, you have made the right choice nga ning click ka sa link and nahimo kang nakigkauban sa amo karon sa panimbahon, no? Una before dito mo padayon, gusto day ko mo greet sa tanan nga mga inahan, no? Happy Mother's Day. No, kung imuhang tapad nimo karon usa ka inahan, no, i-greet na siya og Happy Mother's Day. No, usa ni karon nga extra special karon di ay karon nga Domingo tungod kay makahimo tang maka-honor sa mga inahan, no, inahan nato. No, and speaking of honor, no, muhatag day ko og isa ka verse karon nga kabuntagon sa dihang musugod ta karon sa ato ang simba dinhi sa Psalms chapter 34 verses 1 to 3. No, Psalms 34 verses 1 to 3. Nagsugod ni siya nga verse sa I will, no, sa phrase nga I will. I will praise the Lord at all times. Ang pagsimba di ay sa Ginoo igsoon, usa din na siya ka desisyon. Usa na siya nga personal nga pagpili. No, akong balikon, I will praise the Lord at all times. I will constantly speak His praises. I will boast only in the Lord, and let all who are helpless take heart. No matter what unsa di imong sitwasyon karong kabuntagon igsoon, dasig ba ka, malipayon ka, or basin na ka karon, no, you feel helpless. You feel hopeless, tired, no, gikapoy ka sa imong sitwasyon, everything is uncertain. But I tell you, karong kabuntagon igsoon, angaya, no, the Lord is worthy sa imong pagdaig ug pagsimba. No? Unsa man ang imo ang gibati nimo karon din ha, daygon nato ang Ginoo karon kay sa verse 3 giingon dian ha, come, no? Come, let us all tell of the Lord's greatness. Let us exalt His name together. No, kung first time man nimo karon nga naka-appeal sa amo karon sa panimbahon, dili man ka familiar sa way sa worship, di ka familiar sa mahimong ato ang kantahon nato later na may lyrics, you can join us and let these words igsoon makahimo nga maka-connect nimo sa presensya sa Ginoo karong kabuntagon. No, so ako kang gihangyo, ako kang gihangyo nga motindog, no, sa ato sa dihang ato aning sugdan as we all pray. Let us all stand and pray. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat kaayo, O Dios, nga you are limitless, you are omnipresent, Father God. Lord, your presence, Lord, mo exceed, Lord, sa four corners o sa ka-church building. That's why, Father God, ang imong presensya naa karon sa among kaliwala. No matter ahaman ang amo ang location karon, eskwelahan, sa boarding house baka ha, sa kwarto, sa batag panimalay. Lord, I know that your presence nag-uban ka namo karon, and Lord, amo ang i-lift up na kanimo among panimbahon karong kabuntagon. Lord, let every hearts, let every lives, Father God, mahimo nga mo connect kanimo karon, O God. No matter unsa mong sitwasyon karon, we give everything then kanimo, Father God. Lord, your presence, Lord, your spirit, Lord, mo touch, O God, sa matag usa namo karon, and your presence, O God, will turn our mourning into dancing, will turn our sadness into joy, and Lord, madunggan, Lord, sa matag panimalay karon, shouts of victory, Father God, and sa imong presensya. O kining tanan, Lord, amo ning gipangayo, amo aning gideklarar din lamang kanimo, Father God. We love you, Lord. We love your presence. And salamat, O Dios, nga matag usa, Lord, wala gimalabyan, Lord, sa imong presensya, O God. Kining tanan among giampo din lamang sa imong ngalan, sa ngalan ni Jesus ang tanan mo ingon og amen og amen. Good morning sa tanan. Happy Mother's Day sa tanang mga mama, mami, nanay, ug unsa pay tawag ninyo, mga mama. Malimpayong adlaw kaninyong tanan. Here we are, magdaig diha sa Ginoo. Karong adlaw is a special day to celebrate the goodness and the faithfulness of God.
Amen. Let's all stand. Ang palakpakan nato hatagan kusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Come on. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, come on and let's worship Him. Hallelujah. Woo! I'm alive, 'cause Jesus gave me life.
Everybody, Give it up for Come on. Jesus. let your voice be heard. For He has redeemed us. Everybody, give it up for Jesus. Praise His name. Oh, oh. Everybody, Give it up for Jesus. give Him glory. Glory has redeemed us. Everybody, give Give it it up for Jesus. praise His name. Oh, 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 oh. We give you praise. Hallelujah. Hallelujah. Oh, everything belongs to you alone, Lord. Oh, we give it all to you, Lord. You are the one who is worthy to be praised. We give everything to you. We give our lives. We give you our love, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Let your presence, Lord God, dwell in the midst of your praises, Lord, in the midst of worship amongst your people, Lord God, this morning. All it takes is one moment and just one touch from you. I put aside all
fresh encounter, a new encounter here in your presence, Lord. Fall afresh on us, oh God. We need you, Lord. We want you, Jesus. Oh, Lord. Just come, Holy Spirit. Wherever we are, Lord. In each of our homes, Lord God, this morning. May your Holy Spirit touch us anew, Lord. We need a fresh encounter with you, Lord. We need, Lord, bago presko. Makasinatian diha kanimo, Holy Spirit. Just come and visit us, Lord, this morning. Lord, we want you. We need you, Lord. Ikaw lang, Ginoo, makasatisfy ka na mo, Lord. Ikaw lamang, O Diyos. Makahatag og kalinaw, kalipay. Na dili ikahatag sa kalibutan, Ginoo. Thank you for your presence this morning, Lord. To you all worship, to you all glory, Lord, all praises, Lord. Come on, hatagan kusog, nga palakpak, pagpasalamat niya sa tumuhi ng Diyos. Hallelujah. Lord, receive all worship this morning, Lord. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Once again, good morning. I know nga nabati pud ninyo ang presensya sa Ginoo. Asa man ka karon, you may be on your TV, on your computer, or on your gadget, or whatever social media platform nga naka, ang presensya sa Ginoo dili mapugngan. Amen. Padayon ta pagsimba sa Ginoo diya sa atong tithes and offering. But before that, allow me to encourage you with the word of God sa Genesis 26, chapter 26 verses 1 to 3. Allow me to read the word of God. Ang pulong sa Ginoo nagingon, "Now there was a famine in the land, besides the previous famine in Abraham's time, and Isaac went to Abimelech, king of the Philistines, near in Gerar. The Lord appeared to Isaac and said, 'Do not go down to Egypt. Live in the land where I tell you to live. Stay in the land for a while, and I will be with you and will bless you, for to you and your descendants I will give all these lands and will confirm the oath I swore to your father Abraham.'" Pila ba ka nato nagtuo nga sa dihang ang Ginoo mubuhi og saad ihagid ning tumanon? Amen? Tuo ka na? Now, how does the word of God, unsa may application sa pulong sa Ginoo sa atong sitwasyon karong panahon na? Ang chapter 26 nagsugod, "Now there was a famine in the land." Samtang akong gitan-aw sa dictionary unsay kahulugan aning famine, nagingon dire, famine is a situation in which many people do not have enough food to eat. Medyo familiar, medyo familiar sa atong panahon karon. Ang famine pod gi-describe siya as a great shortage. No? Now, I know daghan ka nato naka-experience or kaning gitawag nato og shortage karong mga panahon na. Sa pulong pod sa Ginoo, there was a famine in the land. Adunay nahitabo nga famine sa ekonomiya sama sa atong panahon karon. Adunay nahitabo nga famine sa mga negosyo, sa mga trabaho ug daghan pang mga aspeto sa atong
kinabuhi. But what does God say? What did God say to Isaac? Do not go down to Egypt. Why? No. Sa unang panahon, kada na ay famine nga may tabo sa ilahang panahon sa una, ang kasagaran nga dili maapektuhan sa famine, no, kanira yung Egypt. Then daghang mga tao mutan-aw dayon sa Egypt as mo'y solusyon. But unsay giingon sa pulong sa Ginoo, stay in the land for a while. For sa verse 3, nagingon dira, I will be with you, I will bless you, and I will confirm the oath I swore to your father Abraham. Sa ato pa, ang solusyon, no, sa famine nga atong giatubang karon. Dili ang gobyerno, dili nato sisihon ang gobyerno, dili nato sisihon atong mga barangay, unsa man nga mga ahensya sa gobyerno, kundi ang solusyon aning tanan is ang Ginoo. Now, you know unsay sikreto ni Abraham? No? You know unsay sikreto ni Abraham nganong maklaim niya nga saad sa Ginoo? Tanaw na to sa Hebrews 7, chapter 7, verses 1 to 2. Ngon dire, this Melchizedek was king of Salem and priest of God Most High. He met Abraham returning from the defeat of the kings and blessed him. That's verse 1. But sa verse 2, naging dira, and Abraham gave him a tenth of everything. Ako tron, and Abraham gave him a tenth of everything. Sa Hebrews chapter 7 verses 1 and 2, makita na to nga bisan unsa ang nasinatian ni Abraham, no, even when he returned from the defeat of the kings, no, matinud-anon siya nga muhatag sa iyang tithes, no, matinud-anon siya nga muhatag sa iyang tithes. And that is why si Isaac, no, maklaim niya ang saad, no, dira sa verse 3 nagingon, I will confirm the oath I swore to your father Abraham. Now what did God say? What did the word of God say sa atong pag-tithes? Ang pulong sa Ginoo nagingon sa Malakay 3:10, test me on this and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have room enough for it. No? Test me on this, no? Mura ba kung atong sumpahin ang pulong sa Ginoo, test me on this and I will confirm the oath I swore to your father Abraham. No? That is my challenge to you this morning as you prepare samtang atong ituboy ang atong mga tithes. You can bring it here sa simbahan during weekdays or you can wire it through your mobile banking app na dira sa ato ang screen. Makita sa atong screen as we raise our tithes. Ato i-bless ang atong tithes. Father, we just thank you, Lord, for you are good sa matag usa kay nabuhi. Your love, your mercy, your grace endures forever, O God. Ikaw ang Diyos nga wala na usab. You are an unchanging God. Wala ka na usab, Ginoo. Even the time sa generation pa nilang Abraham, nilang Isaac, o nilang Jacob. And Lord, whatever your promises to them, O God, we can claim it now. And Lord, salamat Ginoo as we raise up our tithes and offerings to you. Bless the work of our hands. Salamat sa mga trabaho, Ginoo, as we slowly open up our economy. Salamat ikaw magatagbo sa nang pagkinahanglanon. Mga trabaho ma-open up, opportunities, business opportunities, Ginoo, sa mga negosyante ma-open up. And Lord, even in this time of need, there's still, Ginoo, promotions, O God. Kay Lord, it is your promise to your people. I bless the tithes and offerings and pledges of my brothers and sisters, O God. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Mayong buntag mga igsoon, viewers nga makauban nato sa pagsimba sa ikawalong Domingo sa karong naata sa General Enhanced Quarantine. Kumusta man mo? Salamat sa grasya sa Dios sa matag usa nga hangtod karon padayon siya nagatiman kanato.
Amen? Before the word, mag-remind ko sa matag usa nga itag ninyo, i-share, comment, and subscribe sa atong YouTube channel, Happy Church Pagadian. Sa pagkakaroon, mausa ni ang new normal nato, online nga pagsimba. Praying nga dili magdugay, magtigom rata balik. Salamat sa Dios mga igsoon, manindog ta for the word of God. Duulo na to ang pulong sa Ginoo sa book of John chapter 15 verse 5 to 8. Diri ko sa New Living Testament ug magbasa pud ko sa Bisaya. John chapter 15 verse 5 to 8. Nagingon ang pulong sa Ginoo, "Yes, I am the vine and you are the branches. Those who remain in me and I in them will produce much fruit. For apart from me you can't do nothing. Anyone who does not remain in me is thrown away like a useless branch and withers. Some branches are gathered into a pile to be burned. But if you remain in me and my words remain in you, you may ask for anything you want and it will be granted. When you produce much fruits, you are my true disciples. This brings glory to my Father. Ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin ka na ako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin ka na ako, mahisaka sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako, ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisang unsa, ug madawat ninyo kini, ug sa inyong pagpamunga, daghag kapasidunggan ang akong amahan, ug ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an. Amen? Magampo ta mga igsoon. Amahan nga langit nun, daghang salamat. Kining pulong nga ipaabot nimo sa matag igdulungog nga nagtan-aw og naminaw nining online streaming karon Sunday celebration namo Lord. Pahinungod namo kanimo, dili lang nga tungod kay maayo ka, di lang tungod kay matinud-anon ka, kay tinuod nga matinud-anon mahigugmaon og maayo ka nga Dios. Apan kani nga pagsimba, pahinungod ni sa imong pagadios kung kinsa ka sa among matag usa ka kinabuhi. Salamat sa imong pulong, Ginoo. Dalaygon ka sulay katapusan, mo ministeryo kini sa matag usa, magdalag kausaban, magdalag encouragement, magdalag paglahutay namo sa imong tawag sa matag usa namo ka kinabuhi. Among gi-entrust sa imong hangbal ang presensya, pinagisagahom sa imong espiritu nga magapamuhat imong pulong sa matag usa ka namo. Himay kadungganan nimo lamang sa gahom sa ngalan ni Jesus. Ang tanan maingog. Amen. Magiskot ko karong buntaga may tungod sa right connection. Right connection. Ang pulong sa Dios familiar na kaayo nga atong mabasa o madunggan sa Book of John chapter 15 verse 5 to 9 nga nagisgot dinhi sa relasyon sa punuan o sa sanga. Sa akong pagpamalandong aning maong pasahi sa Bible, gihatagan o pagtagad ni Jesus ang kahinungdanon sa insaktong connection or right connection tali kaniya o kanatong mga katawhan sa Dios. Dini gitagaan ta og dakong o klarong hulagway, baliko nako sa connection sa kasagara na natong makita ang usa ka kahoy. Dunay klaro kayong hulagway sa relasyon sa punuan ug sa sanga. Nakakita namang gyud tag kahoy o kung ang punuan or ang punuan sa kahoy buhi naagyoy sanga nga nakatapot niini. O pinaagi sa punuan ang sanga makahimo sa pagbunga. Kung walay punuan ang sanga wala gyud mahimo. Amen ba mga igsoon? Ug wala pod ko'y nakita nga sanga nga wala sa punuan pero namunga. Ang sanga, nagsalig ra gyud sa punuan. Konektado sila sa usag-usa. Now sa John chapter 15 verse 5, si Jesus made an statement. Naghatag siya statement kung kinsa siya.
Miingon siya, I am the vine. I am the vine. Akong nakita sa Bible, 7 kahigayon, mideklarar si Jesus kung kinsa siya. O ang iyang connection sa mga tag-usa ka nato, nga mituo o mutuo pa kaniya. He made an statement who He is. Mingon siya, I am. Nag-start ni sa pag-confess kung kinsa siya. Ingin siya, I am. No? Akong isulti ang 7 kahigayon nga mideklara si Jesus nga siya ang I am. Ingon siya sa John chapter 6 verse 35, I am the bread of life. Ako ang tinapay sa kinabuhi. Sa John chapter 10 verse 11, mingon siya, I am the good shepherd. Ako ang maayong magbalantay. John chapter 10 verse 9, mingon siya, I am the door. Ako ang pultahan. Sa John chapter 8 verse 12, I am the light of the world. Ako ang kahayag sa kalibutan. Sa John chapter 14 verse 6, mingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Sa John chapter 11 verse 25, himo siyang statement nga nagayon, I am the resurrection and the life. Ako ang pagkabana ug ang kinabuhi. Ug ang ikapito, nga isgutan nato karong buntaga, mideklarar si Jesus, I am the true vine. I am the vine. Kumingon ta sa diyan, nag-ingon si Jesus, I am, girefer niya sa iyang kaugalingon kung kinsa siya. Nakainumdum ko sa book of Genesis, sa dihang gisugo sa Diyos si Moses, nga ipahigawa siyang katawhan nga naulipon sa Ehipto. Gipadala si Moses aron ipahigawa sila. Nangutana si Moses, kung unsay isulti niya, ang ngalan sa Diyos, sa diyang mangutana si Paraon. Ug mingon ang Diyos, ingna si Paraon, I am the I am. Ug aning portion sa John chapter 15, girepeat ni Jesus ingon siya, I am. But pasabot so walay pagduha-duha, Jesus is God. Sa diyang mideklarar siya, I am. Walay laing buhi sa walay katapusan, kundili the I am, ang atong buhi nga Dios. Now, igsoon tan-awon nato, kining statement ni Jesus sa John chapter 15 verse 5. Una sa tanan, mingon siya, I am the vine. I am the vine. And I am the true vine. Siya ang tinuod nga punuan. Siya ang punuan. But pasabot kung niyang punuan, He is the source of everything. Siya ang tinugdan sa tanan. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, doon na siguro yung mga sources ang mga tao. Doon ay kakuhaan o doon ay kapangayuan ang tao o gigikanan ang tao nga matagbo yung pagkinahanglan. But Jesus declared, He is the only true vine. Siya lamang ang tinuod o tinugdan sa tanan. So nakaingon ko nga doon ay mga temporary or false nga mga tinubdan nato, temporary, lumalabay, no makatagbo lang siguro ni sa atong material o physical nga pagkinahanglan, but not everything. Only Jesus is the source of everything. Akong napamalandong, unsa mga sources sa tao nga mahimong mutagbo pod sa pagkinahanglan, material o physical. Now, some sources are from our family, atong pamilya, atong trabaho. Diin, sa diyang naisweldo, mao ni atong magamit para matagbo atong pagkinahanglan. Atong mga relatives, mga paryente, no, nga, mahimo pong gamiton sa Dios aron matagbo ang atong material o physical nga pagkinahanglan. Atong mga higala, atong churchmates, atong mga loved ones, o uban pa nga source. But kining tanan sa ibabaw, limited lang ni nga source. Dili ta makarely sa ilaha. Dili ta makasalig kanila sa tanang panahon. Yes, one way or another, galamiton sila sa Dios, but they are not the source. Dili sila makatagbo sa tanan.
Dili sila makahatag sa kinasuluran nato nga pagkinahanglan. Tanang tao na kinalag kalinaw, dili ni mahatag sa imuhang bana, sa imong asawa, no, sa mga naisgutan nako above, ang tinuod nga kalipay, katagbawan, paglaom, emotional nga need sa tao, ang gugma, no, kinahanglan ang tao, ug uban pa nga emotional nga pagkinahanglan. Si Jesus ra, the source of everything, the true vine. Ingon siya, I am the vine. Ako ang tinubdan sa tanan. Igsoon, matod pa sa Psalms chapter 121, verse 1 to 3. Salmo 121, uno nga sa 3. Mideklarar ang maong salmista, ug miingon siya, milantaw ako sa kabukiran, ug nangutana, diin magikan ang akong panabang. Ang akong panabang nagagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga ikaw madakinas, dili matulog ang imong tigpal nga lipod. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Sa tanang nga naka-experience sa Dios nga buhi. I know nga nasinati pod nato ang nasinati ani nga salmista. Tungod kay ang tanan mga tulog, ang tanan mo pahulay, ang Dios dili matulog ug dili matagpilaw. Igsoon, mauna ang statement ni Jesus sa Book of John chapter 15 verse 5a, I am the vine. Ug nagpadayon ang chapter 15 verse 5b, ingon siya, and you are the branches. Mideklara siya sa kaugalingon, I am the vine. Karon mi-release siya og pulong ngadto sa matag usa ka nato. You are the branches. May kag branches daghan, dili maihap. Kinsa ni sila ug unsay connection nila sa vine? Ug connection nila kang Jesus. Branches are people nga nagpuyo aning kalibutan asan mang dapit unsa man ang estado sa kinabuhi. Mituo og midawat ni Jesus ingon nga Ginoo ug manluluwas. Gitawag og Kristohanon, born again, katawhan sa Dios. We are the branches, ingon si Jesus. So kung mituo ka o gidawat nimo si Jesus sa imong kinabuhi, pinagi sa pagtuo, ikaw ang giingnan ni Jesus. You are the branch. Ikaw ang sanga. Igsoon, the vine and the branch, ang punuan og sanga, kinahanglan makabaton sila og intimate connection to each other. Kinahanglan doon na jud sila suod nga connection aron ma-accomplish ang purpose sa sanga nga natapot sa punuan. Unsay purpose? Nganong natapot, nganong dunay sanga ang punuan? Ang purpose is to produce the fruit. I-produce ang bunga sa punuan. Kaya ang punuan, di kasagara siguro sa mga tanong, gawa siguro uban nga sa punuan, dunay bunga. But kasagara ang bunga na agyod sa sanga. O nga ma-enjoy ang favor from the vine sa diyang makonect ang sanga. Maupo ni ang gustong ipaabot sa Diyos kanato. Ngayon si Jesus, I am the vine and you are the branches. Kinahanglan dili lang di ay igo, nga mituog midawat ta kaniya, kundili naatay surrendered life to Him. Ang atong kinabuhi natugyan kaniya, ug nabatunan nato ang suod, o gitawag ni nako intimate union, relationship with the vine, which is Jesus Christ. Daghang mga tao, kung pangutan-on nimo, mituo ba ka ni Jesus? Oh, right away, the answer is yes. But walay tinuod nga relasyon niya. O kung naaman, dili pud intimate with Him. Ang Pilipinas, gitawag og Christian nation, but kadaghanan niini nga nagpuyo, nga nag-ingon sila nga Kristohanon, they are lift confession. Sa dila raw, sa bakbara ang pagsugid, pero ang kasing-kasing layo sa Diyos. Now, karong buntaga, padayon naghisgot si Jesus sa positibo nga resulta. Unsay madayag, unsay pabor, unsay benepisyo sa usa ka tawo, the branch, sa danduna siya intimate connection with the vine.
Sadang ang usa ka magtutuo ni Kristo, dunay suod nga relasyon, surrender na kinabuhi ngadto kang Hesus. Unsa ka ang resulta niini? Una sa tanan, number 1, mingon si Jesus, those who remain in me and I in them will produce much fruit. Kung ikaw magpabilin ka nako ug ako diha kanimo, mubunga kag daghang bunga. Una nga positive result, mao ang bunga. Ang benepisyo sa sanga nga natapot sa punuan, unang makita ang bunga. Ang bunga sa punuan. Makita nato diri sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Importante nga makita ang kinaiya ni Jesus nga makinaiya nato ang new nature. Ang nahisgot nako last Sunday, new normal. It's a life of faith in Jesus alone. Kay kung kinsa ang punuan, mausab ang bunga sa sanga. Example, kung ang punuan mangga, imposible pug mo bunga og nangka. Siyempre, kung ang punuan mangga, ang bunga mangga. Amen ba mga igsoon? Muna gisgutan ni Matthew chapter 12 verse 33. Matthew 12:33. A tree is identified by its fruit. If a tree is good, its fruit will be good. If a tree is bad, its fruit will be bad. Wow! Kay kung maayo man ang punuan, kay ang punuan nato man si Jesus, siya man ang true vine, siya man ang I am the vine, maayo po ang resulta sa atong kinabuhi o kinaiya kung nakabatunta o intimate union with Him. Munaingon siya, if, kung, ato pa, ang opposite ni Ana, mahibalan, good fruit, good vine produces good fruit. Bad vine produces bad fruit. Salamat sa Ginoo, ang atong Dios is a good God. Ug kita pod mo produce og good fruit sa atong matag usa ka kinabuhi. Unsa man ning bunga gisgutan sa Dios dinhi? Kinsa man nga kinaiya nga mubunga sa dihang dunay suod nga relasyon kang Ginoong Hesus. The I am the vine. Ingon ang Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Galatians chapter 5 verse 22 to 23. But the Holy Spirit produces this kind of fruit. Timanig on fruit, dili fruits. Usara ka klase, fruit in our lives. Unsa man ni sila? Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. And there is no law against these things. Hallelujah. Dalaygon ang ngalan sa Diyos. Mubunga ang kinaiya sa Diyos. Kinaiya ni Jesus, dili ka na to. Kung doon na tayo, suod nga relasyon uban kaniya. Makinabuhi na to ang gugma sa Diyos. Ang kalipay sa Diyos, ang kalinaw sa Diyos, ang pailog sa Diyos, ang kindness, pagkamaayo sa Diyos, ang goodness sa Diyos, ang pagkamatinud-anon sa Diyos, ang pagkahuyo sa Diyos, ang pagkamapugnganon, mauni ang kinaiya sa Diyos. Mauni gusto niyang makita dinhi ka na to, mga magtutuo ni Kristo, o kinahanglan na kinabuhi ni nato. Ang bunga, dili haguan. Thank you, Lord. Ang sanga, wala maghago, aron mubunga siya. Kung dili, dunay automatic result. Mubunga mapadayag kung nakonek ang sanga sa punuan. O kung doon na sila'y suod nga relasyon sa usag-usa. Busa dili na to taken for granted or palabyo na to. Ang matad-adlaw na itong giatubang, mapagsulay man ni, makalisod man ni, madagaya ba ni,
mga pag-antos ba ni, or mga tao sulod sa atong balay, kauban nato sa church, nga laylay og mga kinaiya, nga gitugutan sa Dios nga makauban nato or ma-experience nato aron madayag ang bunga nato, aron madayag ang resulta sa atong secret place, sa atong pakigsuod sa atong Dios. Giunsa nato pag-response, nagpakita ni sa resulta sa atong suod nga relasyon sa Dios. Bisa na apata sa quarantine mga igsoon, importante padayon tang mamunga. Wala ko kabaloon sa nasinati nimo karon, apan pahinumdom lang nato. Ang pahinumduman lang nato atong kaugalingon, unsa may giatubang nato ang gipaabot ni Jesus, maugmad yang kinaiya dinhi ka nato. So padayon na ang imong suod nga relasyon uban kaniya aron pagpadayon ka sa pagpamunga. Sa akong experience, doon ako experience mga 2 weeks or ongoing experience nga another na pod, lahi na pod nga sitwasyon nga akong gi-experience akong kinabuhi. Sa usa ka batasan nga kanang primero ang atong uno dili gyud magagayan nga makariak. But samtang nalandong ko, nakaingon ko sa Ginoo, Lord, it's time to bear fruit. Ako ni nga tubangon, Ginoo, dili sa akong kaugalingon nga pagbati, kundili ikaw akong tugutan nga makinabuhi or mamunga diri ka nako. Ug samtang nagdagan ang mga adlaw, akong gi-experience ang kalinaw sa Dios nga di ay importante di ay kayo kanato nga sa dihang mo atubang tag mga circumstansya or mga taong laylay kinaiya na di ay gustong ipabunga ang Dios diri kanato. So dili na nato tugutan nga mulabay igsoon. It's time to bear fruit. Hapit na mo balik ang Dios. Gusto niyang makita ang sama kaniya, kay mauna iyang kuhaon pagbalik niya. Now sa verse 16, another fruit nga naisgutan diri. John chapter 15 verse 16, nagingon ang pulong sa Ginoo, you didn't choose me, I chose you. I appointed you to go and produce lasting fruit, so that the Father will give you whatever you ask for, using my name. Doon na po siya ilang gisgutan diri, nga bunga sa atong koneksyon uban kaniya, atong relasyon uban kaniya. Dili lang di ay nagpaabot siya og kinaiya nga mamamanifest sa ato ang iyang kinaiya, kundi ang pagpamunga usab nato sa atong sa gibilin niya nga buluhaton. Mingon siya, I appointed you to go, mulakaw, nung mahimo tang forerunner sa gospel ni Ginoong Jesus, nga pinaagi sa atong pagwin sa mga tao para kang Ginoong Jesus, ug pag-disciple kanila, kana nga fruit, kana nga bunga sa atong pagpanghago. Igsuon ko diya sa Ginoo, mulas kana nga fruit, usa kana ka bunga nga gipaabot usab sa Dios nga ato ang mahimong makapartita sa dako nga buluhaton sa Ginoo. So aron mulas ang ato ang giwin, we need to disciple it. Di lang di ay pagpangabig kung dili disipulo. Igsoon, posible ning tanan tungod sa atong buhi nga relasyon sa atong buhi nga Dios. Nagiskot pa kog number 1. Kung magpabilin ka kanako, akong pulong ug ako magpabilin kanimo ingon si Jesus, mamunga ka. Ikaduha, those who remain in me and I in them can ask anything you want and it will be granted. Kung magpabilin ka kanako, ako magpabilin kanimo, pangayo bisag unsa, ug ihatag ko na kanimo. Wow na wow! Di lang ang Diyos mutagbo sa atong pagkinahanglan, but bisan pa sa atong gusto, atong wants. Kay kapasalig man ang Diyos, God, ingon siya, Philippians chapter 4, verse 19, Philippians chapter 4 verse 19, ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan, sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Mao ni ang promise sa Dios in response sa atong pagka-generous in giving. Ingon siya, I will meet all your needs. Praise God. Ang Dios magtatagbo sa pagkinahanglan. Unsa man ang basic need sa tao?
Ang basic needs sa tao, mauni, pagkaon, food, apil na ang tubig. Dili pwedeng mabuhay ang tao kung walay tubig o walay pagkaon. Shelter, mo na need sa tao, nagi kapasilungan, ikatulo, clothing, bistik. Mauni need. God is able to provide all our needs. But if you are intimate with the Lord, kung ang imong relasyon sa Diyos, matud pa niya, nagpabilin konektado. Gusto sa Diyos muhatag sa atong wants. Kana pong wants nga according to His will. Amen? So, unsay paagi, aron ang bisan atong wants, hallelujah, God will answer our wants, is our intimate union with Him. Ingon siya, ask anything you want, and it will be granted. Unsa man imong want? You want help? God, sa diyang mangayo ka, i-grant na sa Diyos. Protection, education, partner in life, job. Oh, siguro, di man na need na to, no? Oh, siguro, want siguro na to, but many ways, many others. Ingon ang Diyos, God, kung mag-ask ka, yakang hatagan sa imong wants, sa imong gusto. Kaya ang tao nga suod sa Diyos, dili mangayo sukwahi sa kabubuton sa Diyos. Amen, mga igsoon. Ask, bisag unsa imong gusto, if you are connected, intimate with the Lord. Ikatulo, those who remain in me and I in them are truly God's disciple. Sa ito pa, mailhan ang tinuod nga disipulo. Ang tinuod nga nakabaton og suod nga relasyon sa Dios. Mailhan ni siya. True disciples never quit. Digid mo undang. Pagsulay, kadagaya, kanihit. Sa pa, may balatian, kakabos, never quit. Magpabilin ang true disciples. True disciples endures to the end. Nagpabilin ni siya. Di yun ni siya mubiya. Tungkol kay daghan na kayong pabor, iyahang nakuha, gikan sa iyang pagkatapot sa punuan. Di niya makaya nga mubiya sa Diyos. Mas daghan kaayo ang pabor, kaysa wala pang matubag nga mapag-ampo. Never discourage. Siguro doon ay mga times nga maabot ang discouragement, pero dili mapukan because na-connect, na ay intimate, na anay strength, na anay bond nga natagko sa punuan ang maong Kristohanon. Sa John chapter 6 verse 66 to 69. John chapter 6 66 to 69. Nagisgot ni sa dihang si Jesus nagwali sa mga tao kauban sa 12 niya nga disciple. Somewhat dunay mga magtutuo nga naminaw. Matawag na to mga disciple nga kuyog-kuyog lang. Sana nakadungog sila sa lisod ng pagtulunan ni Jesus. Hinay-hinay silang namiya. Kaya dila man nila masabtan ang ipamulong ni Jesus. Busa, ang pananaw ni Jesus may patulong sa iyang 12 ka mga disciple. Ug mingon siya dire, 66 to 69. Tungod niini, daghan sa mga tinunan ni Jesus ang mibiya. Ug wala na gayod mo kuyog kaniya. Busa mingon si Jesus sa 12 ka disciple. Ug kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Peter mitubag, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga minanhi gikan sa Dios. Amen. Kaning 12 ka mga tinunan mo ni kauban ni Jesus sa ministry. Sugod niya pagpagamit sugod sa iyang ministeryo, nagpili siya 12 ka disciple. Ug gitry niya, kuyog-kuyog niya, na-attach niya ug sa dihang miabot ang mga malisod nga panahon, ang 12 nagpabilin. Egsoon, diining malisod nga panahon nga atong giatubang, naapa ba, nasumpay pa ba ka sa punuan? Naagkalipay pa ba ka diha kang Kristo Jesus? Gibutang pa ba nimo imong paglaom diha kaniya? Igsoon, mao nay time nga dili ta mubulag sa punuan.
Hinuon, kapit na kapita. Because ang punuan mo ang tinubdan sa tanan. Tungod sa atong suod nga relasyon kauban sa Dios, ang tinuod nga disipulo are strong. Lig-on sa pag-atubang sa mga kalisod, difficulties, hardships, challenges in life. Kaya nga atong mga kinabuhi na build up sa gugma sa Dios. Nahimong sure foundation na kabarugta sa usa ka bato na dili gayod mairog, usa ka lig-on nga bato. Ug nakabutang ta sa atong trust diha kaniya, ug kabalo ba ka true disciples will never be shaken. Dili gyud matandog. Dalaygon ang Dios. Ang Dios nangitag mga tinunan nga tinuod. O kung karong buntaga, o di pa katinuod nga tinunan, remain in Jesus. Himo ang masuod imong relasyon diha kaniya. Ikaupat, and the last. Those who remain in me, and I in them, brings great glory to the Father. Ang magpabilin ka na ako o ako diha kaniya, kita nimo ang relasyon. Di lang ako ang magpabilin, ang Diyos magpabilin. Iyon siya, nagdalag dakong himaya sa amahan. Philippians chapter 1 verse 11, nagaingon ang pulong sa Ginoo, na ako sa New Living Testament. May you always be filled with the fruit of your salvation, the righteous character produced in your life by Jesus Christ. For this will bring much glory and praise to God. Nga mapuno ta sa bunga sa kaluwasan, resulta sa atong pagkaluwas. Makita ang matarong nga kinaiya, ang karakter ni Jesus sa atong kinabuhi. Kabalo kay igsoon, magdala ni himaya sa atong Dios. Mapasidunggan ang Dios. So kay wala makawang ang gibuhat ni Jesus dito sa cross, kundili nadayag diha sa kinabuhi nimo. 2 Corinthians chapter 9 verse 13. Mingon ang pulong sa Ginoo, as a result of your ministry, they will give glory to God. For your generosity to them and to all believers will prove that you are obedient to the good news of Christ. Sa dihang magpadayon ta sa buluhaton sa Dios, magpagamit sa pag-win souls and make disciples. Daghang kay mga taong makaila sa Dios. And I've been praying, nining pandemic nga crisis nga itong giatubang, nga Lord, dili mo bibitaw sa amo ang goal. Nga dunay mo simba nimo, daghang mo simba nimo, daghang mo fellowship, daghang mga leaders mo raise up. Kay kaning mga butang, kaning mga bag-o nga magtotoo, nga mahimong maministeryuhan sa Espiritu sa Dios, sa dihang mausab sila, it will bring glory and honor to God. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, balik ko nako, ingon nga resulta sa atong intimate union with Christ, mo produce tag drastic change sa atong kinabuhi. Dunay kausaban nga dili masabtan sa ubang tao. Ngani ang uban kung hopeless na sa society, igsoon, muingon sila, ay, ato na lang na, pasimbaho na lang na to ang mga born again. Tungod kay, nakita nila, masadiyang ang tao mo duol o mo surrender kang Ginoong Hesus. Naagyod ang kausaban. Tibuok nga kausaban. Drastic change atong kinabuhi. Ang old life is dead and new life. New life. Bago nga kinabuhi, new normal nga pagkinabuhi. Makinabuhi sa tao nining kalibutana. Mao ni pagsugid ni Apostle Paul sa dihang nakabaton siya og sa dihang nasumpay siya kang Ginoong Hesus. Mingon siya sa Galatians chapter 2 verse 20. Galatians 2:20. My old self has been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. So I live in this earthly body by trusting in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Mao ni ang makinabuhi sa mga tao nga nausab. Ug ang kausaban nga mahitabo sa usa ka tawo nga misurrender kang Ginoong Hesus.
nagdalag himaya o kagununganan sa Dios. Baliko nako, change lives brings glory to God. Ang pagpamuhat sa bulaton sa Ginoo brings glory to God. But mahitabo lamang ni if we live an intimate union with Him. So pasigaon na to, or ato ikinabuhi ang kausaban nga netabo sa atong kinabuhi. I-share na to ang testimony, ang gibuhat sa Dios atong kinabuhi. So wala pa ta ni Kristo o karon nga naanatak ni Kristo. Mao ni ang mando ni Jesus sa Matthew chapter 5 verse 14 to 16. Matthew chapter 5 verse 14 to 16. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang siyudad nga nahimutang sa bungtod dili gayod matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kun dili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa balay. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tawo aron makita nila ang inyong maayong buhat ug daygon nila ang inyong amahan nga atua sa langit. Amen. Sa diha di ay nga naay makita, sa diha di ay nga makita ang kahayag tungod sa kinabuhi nga surrendered sa Dios. Walaing mahimaya, walaing madayeg. Dili na trabaho sa tao ang kausaban, trabaho ni sa Dios. Dalaygon ang iyang ngalan. Ani ko sa chapter verse 5 nga declaration ni Jesus. Verse 5b, mingon si Jesus, apart from me, you can do nothing. Sa diyang ingon siya, I am the vine and you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Og misumpay siya pagingon, kay kung wala ko, apart from me, you can do nothing. But pasabot, He is the source of everything. Siya ang tinugdan sa tanan, physical, emotional, material, and spiritual. Diya tanan kang Jesus. Naani ang tanan, wala ka nang hahanapin pa. So connect yourself to the vine. Because only with the vine, you can bear fruit. Ug makuha nimo ang pabor, diya gikan sa punuan. Isaiah 62 verse 2. My hands, ingon si Jesus, ingon ang Diyos. Isaiah 66 verse 2. My hands have both made the heaven and the earth. They and everything in them are mine. I, the Lord, has spoken. I will bless those who have humble and contrite heart, who tremble at my word. Ingon siya, akong kamot mo nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang tanan nga niya nini, ako nag-ingon ang Diyos. Siya ang tinugdan sa tanan. Kung nakabaton ka ni Kristo, naani mo ang tanan. Naani mo ang pabor sa Diyos. Unsa di ay negatibo nga resulta. Kung i-disconnect, kung ang usa nga na-connect, ma-disconnect sa vine. Sa dihang ikaw nga Kristohanon, mubiya sa Diyos. Unsa di ay resulta. Nakita na ko ang gradual decline. Ang hinahinay nga hinahinay nga proseso sa usa ka tawo nga maputol og mabiya diha sa Ginoo. Siguro naapa ka physically, siguro present pa ka sa panimbahon, present ka sa cell group, present ka sa training, pero sukwahi imong life pagawas nimo sa church. Basin wala gyud kay tinuod nga relasyon sa personal nimo sa imong secret place. Unsay nahitabo igsoon? Matud pa sa pulong sa Ginoo. Yes, like sa diyang mo disconnect di ay ta. You are like a useless branch. Sama ta sa usa ka sanga nga wala nay bili, wala nay gamit. Dayon will wither. Malata or malaya. Ug sa diyang malaya, ang ikasunod is sunugon. Isugnod na lang. So dunay gradual decline. May mong useless branch, malaya nga branch, ug isunugon nga branch. Naghisgot ni sa Kristohanon, kung sukwahi, bisag nag-ingon siya nga Kristohanon, pero sukwahi ang pakinabuhi sa kamatuoran. Disobedient sa pulong sa Dios. Unfruitful. Walay gamit.
na-disconnect. Kung ma-disconnect na Jesus, ang usa ka tawo igsoon, mawadaan siya silyo, mawadaan siya kalayo. Ang pagkinabuhing tarong mawala niya. Ma-involve siya sa sala. Bisag unsa na lang sala, walay conviction sa espiritu. Tanang gasa mawala. Ang kahayag sa pulong sa Dios sa una mapalong na. Ang kahibalo sa pagsabot mawala na. Wala na'y gana mubasa sa Biblia. Wala na'y gana sa pagsimba sa Ginoo. Muhatod sa tao nga ma-disconnect sa vine. Ma-distress na siya. Tanaw nimo bata pa pero tigulang na. Distress haggard. Ang una-una libog. Desperado. Nagani mga taong di-disconnect sa Ginoo, maghikog, mentally distress. Mahadlok na maguna-una sa maabot nga hukom o kasuko sa Dios. Nga sa katapusan, muhamtong ni sa kalaglagan sa kalag. Matud pa sa Bible, itambog na sa kalayo. Igsoon, kung naminaw mga karon, dasig lang ka sa makita sa mga tao sa gawas. But sa atubangan sa Dios, separate na ka kaniya. Igsoon, dili ni aksidente ang pulong may abot sa imuha. Ang kuna, ang imong pagka-disconnect na karon sa Dios. Di paulahi ang tanan. Kinahanglan di ay haguan nato atong relasyon sa Dios. Salvation is free. But we must work out our salvation. Kinahanglan mo tubo ta sa atong relasyon sa Ginoo. Hatagan nato siya dakong time sa atong inadlaw nga kinabuhi. Dili nato siya ipadaplin. Humantag simba na siya sa daplin. Wala siya iapil nato sa itong inadlaw kinabuhi. Sa dang mo eskwela tao, diha mo trabaho ta. Sa rin makakauban ta sa mga tao, mapadaplin nato ang Diyos. No, igsoon. Importante ang Diyos kauban nato. Kada adlaw kauban nato. Hinumduman nato. God's eye is on us. Hallelujah. Pakigsuod kaniya. Aron, dili ka mo abot sa punto nga maputol, malaya, ug isugnod sa kalayo. Kung mag-disconnect di ay takang Jesus, balikon nako. Kung wala na nimo tagag importansya, ang imong pagdawat ni Jesus nga gidong manuluwas, balikon nako, di pa ulahing tanan. Balik. Karon ang panahon nga masuod ta sa punuan. Ang atong presidente nagdeklarar na nining pandemic crisis, wala tay laing duulan, only God. Dakang mga tao na karon may acknowledge there is God. Walay solusyon ang medicine, ang science, but God has a solution. Na siya solution sa tanang atubangon sa tao. Only Jesus, God is the source. Hallelujah. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Pinagi sa pagtuo sa human nga buhat ni Jesus, pangaypasaylo, restore your relationship ni Jesus Christ. O kung wala pa ka masumpay sa punuan, now is the time to receive Christ as your Lord and Savior. Tuohi dawata. Kaysa imong pagbuhat niya na pinagi sa pagtuo, pag-surrender sa iyong kanabuhi diya kaniya, masumpay ka. Ug mahitabo nimo tong upat ka mga pabor masumpay sa punuan. Balikon nako, number 1, mamunga. Ikaduha, mahimong bisan pa imong gusto ang Diyos mo hatag. Ikatulo, mahimo kang true disciple ug magdala kag kalipay ug himaya sa Diyos. Hallelujah! Sa pagtapos ni ining mensahe nga gipadayag sa Diyos kanako para natong tanan. Igsoon ako mapagampo, nga kining pulong nga giabot sa Diyos kanimo, dili mo labayng kawang, kundili mapanumalandungan nimo ang imong kinabuhi karon. Ug buhata ang angay buhaton, kay ang pulong nga gipaabot sa Dios kanimo, gipaabot pud niya nga dunay mo accomplish sa imong kinabuhi. Padayon, be strong in the Lord and in the power of His might. Trust Him alone. Stay alert. Ug mag-inampo ay ta sa usag-usa, hangtod mo abot ang adlaw nga magkitaay ta nawong ug nawong, makakumustahay ta,
makahagta sa sagusa, ingon nga maigsoon, diha sa pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Gigugma mo na kong tanan, na-miss mo na kong tanan, ug salamat, padayon sa pagampo, padayon sa paglaom, nga atong Diyos, kasaligan, ug di lang kasaligan, nahigugma ka natong tanan, ug di niya ihikaw ang maing butang diri sa matag usa nga ato. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Amen mga igsoon. Sa pagtapos nining pulong sa Ginoo, balikon nako. Jesus is the true vine and we are the branches. Dalaygon niya ngalan. Manindog ta mga igsoon and let's pray for the closing sa pulong sa Ginoo. Amahan nga langit noon, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa matag higayon nga nagpadayag ka sa imong mensahe. Nga among masaluhan, mahimong food pack sa matag usa kada Domingo. Mahimong nagdalag pagdasig, nagdalag kabag-uhan, nagdalag panglantaw, nagdalag panghuna-huna. Aron pinaagi Ginoo, niining pulong nimo, mahimo paming Ginoong magauswag sa among kinabuhi kauban nimo. Dalaygon kasulay katapusan amahan, ang matag usa, mahimo Ginoong Dios magpabilin nga ligon, kusgan at tubangan nimo. Padayon na connect kanimo Ginoo. Padayon sa pagkamay nampuon, padayon sa pagkamasimbahon sa matag panimalay. Dili tugutan ang buhat sa unod ug buhat sa yawa. Na maoy mo kontrolar niining panahon sa pandemic. God, girebuke na ko ang tanang babag, ang tanang, o Diyos, nga pangitabo, nga dili maayo, nga ginaatubang na mo karon, girebuke na ko bisan pag Ginoo, matapos na ang COVID-19 nga pandemic, Ginoo, nga crisis nga tubang sa ngalan ni Jesus. My prayer na ko, Lord, magkayusan nami sa pagsimba kanimo sa Espiritu kamatuoran. Salamat kayo, Lord. Mana ang panalangin nimo sa matag usa sa imong pulong karon nga among gisaluan. Kanimo lamang himaya o Dios sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Igsoon, dili pa mutapos ang atong panimbahon. Kung naa kay bisita karon nga nakagkauban nato, karon pa nakadungog sa pulong sa Ginoo. Dili aksidente nga na-invite ka or sakop ka sa panimalay sa igsoon nga naka-fellowship uban ka namo. Karong panahon na, wala gyud tawo nga gaingon nga sayon, kundi kada nimo kuan lisod. Yes, kung tanaw nato sa atong physical nga mata lisod. But naay paagi nga mahimo ang lisod dili gyud tinuod nga lisod. Tag dunay magtatabang nga gustong mo-extend sa iyang tabang sa matag usa kanato. Mauni ang gisulti diri nga I am the vine. Si Jesus nga mo ang punuan. Gusto mo extend sa iyang pabor, mo extend sa iyang tabang sa matag usa kanato. Nga sa dangdawaton nato siya nga Ginog manuluwas. Masumpay ta kaniya. Ug unsay naa niya, mabenepisyuhan ta, mapaboran ta. Ang bugtong paagi sa paghimong makonek kaniya is mutuo sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. Gibayran niya ang tanan nimong mga sala. Aron ang pasaylo, madawat nimo karong buntaga sa tanang sala nga imong nahimo atubangan niya. Madawat nimo ang eternal life nga mao siya. Ug sa ingon niya na pinagi sa pagtuo pagdawat kang Jesus, makonek ka diha kaniya karon, makabaton kag relasyon uban kaniya. So igsoon, karon ang higayon, naamang ka diha, palihog lang kog piyong sa imong mata, and sugid lang aning mapag-ampo nako. Sabat lang ani, kinasing-kasing, uban sa pagtuo. Na karong buntaga, maabot ang pabor sa Dios sa imong kinabuhi. Sabat ani igsoon. Amahan nga langit nun, daghang salamat sa imong pagigugma kanako. Nga imong gihatag sa Ginoong Jesus. Mibayad sa tanan akong mga sala. Ug sa silot, sa sala nga mao ang kamatayon. Karong buntaga, pasaylo ako sa tanang sala nga nahimo nako at tubangan nimo.
ug pinagi sa pagtuo, akong gidawat ang pasaylo. O Ginoong Jesus, gablihan ako akong kasing-kasing. Ako kang gidawat, ingon nga akong Ginoo ug manluluwas. Pinagi sa pagtuo, ako karon nasumpay na diha kanimo. Salamat Ginoong Jesus. Amen. Amen. Igsoon, pagkalipay, kay pinagi sa pagtuo, karon nabatunan na nimo ang relasyon sa Dios. Pinagi kang Jesus. So kung maampo nimo, before kumaampo, ako kang dasigon sa pagbasa sa Biblia. Ang Biblia mutultol nimo sa pag-ila kung kinsa ka nang gidawat nimo. Ug mabatunan po nimo ang mga butang nga wala nimo babutini sa una. Mga espiritualong butang nga maghatag og kusog sa imong espiritual ug imong physical nga pagkatao. Ug kung mobalik na ang panagtigom pohon, imbitado ka sa pagkauban namo, sa pagsimba panagtigom, sa pagsimba sa espiritu kamatuoran, diri sa Happy Church, Pagaden Salvation and Praise Fellowship, Pagaden City. Ang atong location niya sa Santa Maria, before Santa Maria nga eskwelahan ni atong tigumanan. Ug kung makabalik na pohon, naaputay cell group, gagmayng tigom, aron magdinasigay ta, kay hapit na mo balik ang Ginoo. So igsoon, ang gugma sa Ginoo, magpadayon sa pagpamuhat nimo. As I pray this morning, Amahan, salamat sa tanang nidawat nimo, mana ang pabor, mana Ginoo, ang lihok sa espiritu. Nga ma-experience akong igsoon nga midawat kanimo, ang tinod nga kalinaw ug kalipay, nga mo nagikinahanglan sa tao. Di lang material nga butang, physical nga butang, kundi kanang dili gyud mahatag sa tao, ang butang espirituhanan. Panamalingin niya siya, Lord, ang panginabuhi niya. Kung naman siya iyang panimalay, panalangin ni Ginoo. Mana ang kusog Ginoo, na makapadayon sa pag-ila kanimo. O siyang gituboy diha kanimo, Amahan, sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen. Woo! Dalaygon ang Diyos, asusang palakpakan ng Diyos, igsoon. Hallelujah. Palihog manindog ta. Thank you, Lord. Ang tanan mo singgit, og thank you, Lord. Ipatas sa tong kamot. Sige, matagusan na to. Bubunga to pasalamat sa Diyos. Ang grasya sa Diyos for 8 weeks, 8 Sundays. Grasya sa Diyos. Yatang gisustain. Because God is not only good, but God is in control sa tanan. Sa pasalamat igsoon, second Sunday of the month of May. Daghang salamat amahan nga langit noon, dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you kay Lord. Sa tanang nag-view karon, sa tanang nagtanaw karon, tibok kalibutan Lord, ahaman dapit. Salamat Ginoo. Powerful imong word nga nagministeryo ka namo. Thank you sa matagusa as the Lord gi-declare sa amo ang kadaugan Ginoo tigbok semana natagbo tanang pakinahanglan nasa maayong panglawas giprotektahan Ginoo batok sa COVID-19. Lord, gi-sustain mi nimo tungod kay Lord God, you are a good, not only good God, but your God is in control. Salamat amahan nga langit nun as I declare Lord, imong pabor sa matag panimalay, kung na'y nagbalatian, mana ang kaayuhan sa ngalan ni Jesus, sa tanang positive sa COVID-19, gi-declare na ko sa blood ni Jesus, mana ang healing in Jesus' name. By the stripe of Jesus, you receive healing right now. Sa ngalan ni Jesus, dawatang kayuhan, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. And thank you Lord, man ang kalinaw, pag sinabtanay, gugma. And Lord, sa mga mothers na mag-celebrate, Lord, month of May, Mother's Day, ligo na ang mga mama sa panimalay. Lord, samtang nagatiman sa mga anak o bana, Ginoo, manang kusog ang pabor. Ang God, salamat kaayo, Lord. Lord, as declare, balik karon si mana. Padayon mo experience may panglawas. Madayon na mo ma-experience mong proteksyon. Ang pagtagbo sa pagkinahanglan. We are blessed people because we have a blessed God. We have a God who loves us and cares for us. Lord, to you be the glory, the honor, and the praise. God, salamat. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.